Oy, bro. Bado bagnaong nimo, bro. Klaro kayo nakadaog ni Swirtris ay. Okay, balo man ka, bro. Klaro na imong naong, oh. Magulanon kaayo. Klaro kayong maglibog ni sa paggastos sa kwarta. Ah, kalayo raman na imong nahuna, oy. Nya, ngano magulanon man kaayo ka? Kay naabot man ka. Oh, ngano magul man ka og na ako? Nga unsay problema nimo, pwede mo ta napunan. Bitaw, bro. Unsa man gani nay problema nimo, bro? Sulti lang kay basay makatabang na ko. Pero be, unsa man kuno imong matabang, be? Inani atong buhaton ay. Paminaw ha, kay magsabot ta. Sige kano, paminaw ko kung unsa na. Inani ni siya, bro. Para makakwarta ta, mangatang ta. Kada nay mangutana, bayad si kwinta. Aw, kabuhat na gani kudadid karatulaw. Kada pangutana si kwinta. Sige. Tara. Ayo na da. Tara. Dito. Pilitan. Sigurado ka? Kani kay bantang kay ni dire kay. Na, dia. Andam na, pilit na. Jay. Yan nagdengarang, bro. Oy, ya. Kanang boss, may buntag boss. Oy, mayang buntag sa dong. Aw, kana pwede mangutana, boss? Pay bawal on kana mo na andong. Ani man guni siya. Kinsa gani mo agi dire og mangutana, kinahanglan kang bayad 50. Ah, grabe sa ninyo na yoy. Igor lagi ko mangutana, si Pinta man dayon. Aw, ayan lang si daghang pangutana da dong. Dili ka gana mo hatag 50. Aw, ay na lang pangutana. Da. O sige na yoy, di na lang ko mangutana na yoy, pero kana pwede mo agi diha na yoy. Ayay, si Kwinta, kay nangutana naman ka. Hindi pa. Odro! Ambi. Nawa, kwarta na. Agi yoy. Happy. Asa ka tong agian padung sa kong amigo. Sakto. May karatula kung basahon. Kada pangutana 50. 50 te. Pagpainom kita sa tong amigo. Ayay, ngay nasaag ay. Kwarta na sad. Boss, pwede mangutana, boss? Ay, problema dong. Nakabasa man kahakaan eh. Kabasa, bossing eh. Kaklaro ng kada pangutana 50. Maayo dong, kay nakabasa ka. Ambing si Kwinta, ambi. Ari dayon. Dayon. Dara, bossing oh. Dali. Ako. Dayon. Largo. Ano ni? Ay sa, bossing. Asa di agianan padung ilang baring, bossing? Kana ra ay. 50 sa. Bossing, naghatag naman kong 50. Unya, mangayo na pun mong 50. Sus, kadaghan man imong reklamo eh. Hatag na lang gud. Kay balon ko say patakaran na mo dire, di ba? Labihasan niyo, bossing oh. Tara oh. Aw, kana ba? Muhatag man ay kanya, daga pa kay kagreklamo. Saman, napakadagang pangutana diha. Hanay pa. Nawa. Di pa jud ni ba? Oh, mapunan pa jud ni ron. Magakwarta lang tagdako ron. Itabang ginatos mga pobre ha. Usa itabang mga pobre gud, nga pobre ang punta. Mao gani. Atong itabang sa tong kagalingon ba? Kada pangutana 50. Busing, para rin ang kada pangutana 50. Ay, grasya ay. Giduol kita kwarta ba? Be ambing si Kwinta nimo kay nangutana man ka. Ha? 50? Nangutana ram gay ko? Mao gani kay nangutana man ka. Ambi imong si Kwinta, ambi. Wala boss, ora ba kay kwarta boss? Ay, nakibaom na ikaw kay kwarta. Ngano nangutana pa man ka? Kay wala man kay kwarta. Ibilin na imong bike hala paglakaw. Padugay-dugay paksi ka. Dara boss, inuha na total dito na ako, kinawat repitaw na. Sakto, sulit. Tanar gitu, kuha akong bike. Ya, asa din mo pa dong ya? Tumig pagtrihan. Pahit may baboy dong. Ya, ayaw mo pag-agian to ya eh. Nung di man mo pag-iyon diha. Sa may naadiha de. Di maninggot ta. Anim gini ya. Basta muagi mo adto ya, labi na mo'y pangutana, pabayron mo 50. Oh, ano mga yung 50 diha? Para asa man na? Ambot lang ya, maumay lang patakaran adto. Pastila yan. Sama atas wayan. Lah, wala ba ko da kwarta diri bro? Ano pangwartaan? Hoy! Asa man mo?
Kini nangutana, biskwenta. Yamat ra. Nganong muhatag kami si Quinta? Oh, nangutana na sad ka. Sa gatos na. Yamat. Ano pa bayron kami ninyo sa gatos? Noon sa, wa mo kitaan yung karatula, oh. Kada pangutana 50. Nya katulo naman mo nangutana, so 150 na bayro no ninyo. 150. Matay bro. Nabali naman hinoon eh. Kita naman hinoon ipabayro. Buguwa sa gid kun nimo gud. Oy, sige ka pangutana gud. Gamitan na imong special moves diya ba? Ako'y bahala. Salig lang. Nya dong, wala ba ni kaabot among kwarta og 150 dong? Pastilan, pila raman day na. Kaya ng utana, bayad si Quinta. So, ang among utang, sa gatos na lang. Ikaw ba, nagsigip mo sa kay pangutana diha, oy. Hilak. Ano man? Hilak lang si Kuya istorya. Hilak. Oh, unsa man kauban nimo, hilak man na. Kaningutana naman sad mo. Quits na ka. Quits. Oh, ano ma-quits man yung sa gatos man to bayro nyo ganina. Unsam din nakaroon di ay. Kaningutana naman pud ka. Quits na. Piskot tungod mo ganang karatula gid maglagot. Oh! Anong imo mo nang ikumot? Kwenta. Nawa. Mutingo ba man jud kang tiguang nga kay? Upangwatay laing kwarta si Quinta ra ni. Eh, ng utana man. Utana o draw. Bye-bye. Ka ba? Sultian ka tiguang naman ta. Sige pa pagkag. Ng utana man. Sa na naging istorya. Buwan na lang mo na ko dito ba? Ng utana mo. Hoy, asa mo? Ah, si Kwenta! Relax and take notes while I take totes of